guys, mazong adlaw ninjong tanan. Kami na pud ni. Ubanay na pud mi ninjo. Kinan Kim Burato vlog. Ja guys, manguhami ganas kay may sudan. May sudan pa ni hapon. Mami ganas kay makulong at salon. Madyo laman taon ug kapay panakot sa bahay. Murag mo ko kini dato panakot kay arang mahala lagi panakot. Kalimang kag sibuyas tag 400 ang kilo. Lapot uy. Magagwanta sa laman tada ni Guay panakotay. Suka-suka sa laman butangan ug kuan. Ginamus. Da guys, mga jo midarig. Ganas dahil sang ijaan ko. Nga jo sa midad to kay basig isang pamunawan midarig di may mga jo. Kusan kami dari 2 baroy na gid. Ya. Taga-ekog. Ganas. Panghatag og ganas dali abo ning uban pag mga alipuris. Ganas. Panghatag og ganas ba? Aw ganas, kamada ganang gilakad picture. Ganas sama dai na picture. Para jadi mo mama. De, nag-video me. Tagay ko ha. Ganas. Dali ibin. Daghang assistant, dadas Kim. Hala magi pajamahan og gijakitan kay nang lamok. Gail. Akin. Tabangi ko kin. Tabangan na skin guys, ar naghanan lag kahoy guys dia. Ka lugar na sila pang uan pamugha. Ilang ganas guys, ra naghana dia. Wow, padugang nigdugo guys sa mga anemic. Gahi lagi ito lang gana. Kagwang hinajig ibot. Bibi kong bibi. Ha? Yayas. Insayan. Yayas. Hayayas. Gijang kapadas guys, yayas. Guys, nanay bagungan ang kapadas, yayas. Insayan day. Payas. Kapayas. Payas. Aso na kani mundo na rabadan ni Diwindi. Aso masuko ag tag ijan ni Diwindi. Pwede na kay mga tag kuan ganas. Manas. Aso na. Di na mauday. Dahunas bayabas. Na guys, na daghang ganas da guys dia. Wow, dami. Dapat ang assistant, si Remintot. Bata ang Pinoy, mga hagbang muda na masuko na gid lang mga Diwindi. Ginoo ko mura ba pud mo mga Diwindi. Mantoy baji. So niso kanid day maligid ka inday. Ginoo ko Kim, maligid ka indahon bajing gamay. Hawa na ka maligid ka. Payas mo. Ha? Abita apayas. Di lagi pwede kay kaiktang tayo aron pamantong kamanto dyan ah. Ginoo ko pa man na lutas ng kapadasa. Imo nang kuan. Di pa lagi to pwede, abibi ko. Di pa lagi to pwede. Mao. Ha? Ba. Nagubaag? Nga ba? Ansa may naguba? Ana ba? Naguba. Kajungit-jungit naman na imong kuan bi. Anak kong batikin, karong dali ra mahuman agad ang kuan. Pag guys, yan. Wow. Tara nga. Panguha na nagkanang udlo. Lapaan na tayo katangat salon. Ani ko ini ya. Na, jo na buing nagkuhang inday di man mao. Kanay nga na mga udlot. Sendubon. Paghinay ka mga damag mo. Oh, sunod-sunod pa ni mga alipuris. Paghinay ka mga damag mo. Dapat ya dahil daghan niya. Kau dan ikuha kaya ari ko dari. Na mga udlot be. Kata na nga pang lapuan kaya tang himuong inatsal. Day mahagbeng ka diha day Kim. Mayo ko. Kus diwindi mana baka. Nabintahan na gamang kapili guys na. Kaya nanay atep gi-adyo na nila. Yan ay. Nagi-audio na din. Sige na. Ha? Unsa? Amag ko. Ang but tagi mong bangs imo nagitubdob, mura nag bangs ug iring. Papayas na. Ha? Papayas. Imo jeng dumtag kapayas, arang man taw nang gamayan ng kapayasan ha. Amay. Gamay pa man abi, di pa man na pwede na tikleon. Oh. Tuwa, toy ginamo sabay. Kana maudlot di adto na mga pijuruton kay nay ud. Tay kagwang. Lain datang hinarag. Purkotong. Kana. Wow, very good. Buka adjust ko Kin guys. Agsik. Inday ba day? Ato ra mo dato ka dali ka, sa mo dali kin sa nay. Kuan. Aja lagi kini Diwindi diha. Suko ag Diwindi are. Panawa lagi. Damag na ka. Hamag ka mama. Sa? Hamag ka. Ay hamag. No, adaw bihoy. Ato lagi dana kay mahagbang lagi ka, Inday Ginoo ko. Suko lagi Diwindi. Suko Diwinding baji. Na tabi-tabi po ina. Tabi
Tabi-tabi po. Tabi-tabi po. Dara, Bi. Na tabi-tabi po. Kapag giningan ni ma. Kana ka tara nga hinduan. Bin, dapat tigunit guys. Si Ruben to. Hala, hamay ud. Hama aray. Si Janas Hala, ganas. naiud. Hala, naiud na. Hala, naiud. Asa na ka naiud. Dato ta. Sibig na ta dato. Day, sibig day, sibig day. Sibig na ta. Dato to. Asa mo dani kay nagtapok na mo. Maud. Ud. Na maudlot bi. Niya. Very good ka just kuya kin guys. Kaya ganahan ka nga ni bi. Dara. Dara bin Bintot. Thank you. Pay daghan guys di Luan pa. Majugan ni kay wagi kakas ni udit agkuan. Mga ganas. Na bay ud banja. Manja. Ito man. Sa kuno? Ang sabi? Ito. Ha? Ito. Hayon to. Insa? Ito. Hayon to. Ito ba? Ang dai mo magitubtub ng imong bangs, mo na nakagbangs og kanding. Ano ay mo magitubtub ajaw labti day. Di man. Atong upawan. Di. Aw lagi. Ganay ka upawan. Tapos payas na oh. Maggukta ako na, kat-kat ka. Na, kat-kat ka payas la. Kat-kat lagi ka. Ha? La, kat-kat dali. Kat-kat kaya mo ka isang at. Adi ka ama oh. Di ka kaama. Di ka kamao. Si Shay la. Tumba din ang kapadasa ron. Imbis isa ra ka buok na. Misalin pa nas bagjo. Maghinay. Nani kumakali. So batong naglik-lik guys. Ni ba ni? Has na ning kagwang ni. Arbin. Hindoon man pud siya na manghindoon mga lami man pud siya. Busuk man pud siya. Busuk siya kuan ba ganas. Busuk jang ganas mo nang lami siya lapuan. Panabi mo dana lagi kay nagpujo dana mga duwinde para kadagkaan ninyo. Asusak ay bin. Masukog tag isa bin. Ilara ba ng bahay? Adi kumakip. Pangganas. Day. Dara guys lagi ganahang inday ng kapajas ti arang mantaw ning kapijurot ng kaluoy survivor in taon is ulit. Yuyo. Mangyuyo. Masuko yoyo. Ayaw hilabti karon masuko yoyo ha. Ha. Bibi ko. Ayaw labti ha, aron ni masuko yoyo ha. Payas oh. Ayaw na kain sa snake tutura ta. Uko. Ngay ha? Kumbatikin. Karon na tayo pang sudan ay panihapon. Karon na tayo sudan panihapon. Kumbati. Kamu tayo lang sudan, puro man sardinas. Ay guys, guwapa ka azo. Wow, orang ka guwapa. Orang ka guwapa, ganas. Okay. Okay, napod. Wow. Nice. Uy, maghinay bi. Damag ka. Maghinay mo, injo na nang ipanghagsak ng mga ganas. Kay tanggad mo da ni yuyu. Ay mga Dara mo kayo dyan, may has na na. Dara mo dali. mga kambon. Hay mga kambal. Ha, may mga kambal. Ay! Kambal. Ay! Yang itong kuha. Ako ang Ali! Hindi, mabuling ka day. Up day, up. Kanay kon. Sakto na naman. Hindi, aron daghana na. Tala! Bukin ke, mahagbang ka. Aron daghana, oy. Ito sa umpali hati. Kim! Maghinay lagi. Dali na mo kay nay dikdik. Asa may dikdik day? Nay dikdik? Wala, kit-kitin sa nay mong kunutan ng dikdik. Matuwang ka, nay kuan ka, huy. At sabi kin sa mga kuan mo, bi. Garas inday. Mulupad sa inday, kin. Di ko ka na. Hawa na day, Ilia. Takaan na lang. Kuya ng mga kagwang. Mis mga wara taganas. Tanata. Hala. Daat na ng Tana. Ajabi, asabi, ajabi. Kaliwa, good na. Tuya ng mga kabataan, guys. Diyan, saan man ang duha mo kalaki? Diyan sila, tulo ka baji. Saan man na? Bugat man.
di ka daog. Hinay ha, matuak so aja bin. Barug bi, barug Hinay bi. bi. Hawa Elia. Bi, barug. Hawa Elia. Awa, kanang. Atang ito na. Kim, hawa sa Kim. Ato kapin. Tuwa na lagi Elia matukay hangkang kagwang. Awit na na. Sige, na, sakay. Motor, ana. Hinay. Naka-invento yung taon sila. Hawid. Naka-invento yung tawag tuyaanan. Pag hinay. Naka-invento yung tawag tuyaanan. Hinay, Kin. Ajo, itaas, bi. Ako din ako. Nena, sakto na. Wah. Ganahan ka, day. Tiyo, ganahan ko nung silag tuya-tuya, guys, ha? Invento yung taon sila tuyaanan. Tuya. May lapan ako. Di nakatukod si Kuya Kinkin. Wop. Tiyo, grabe ya. Wop. Kanang dughan. Oy. Hoy, pag hinay ka matikay hanga sa mo. Hawid, bi. Hawid. Wop. Ajo, kuha na ka sa matuakso sila inday, ha? Inayan Robin. Ngawin tawag tuya-tuya ang mga kabataan, guys, ya. Na may Jimelina na rin naputol. Lagi mo tuya-tuyaan. Agdi Kuya Kinkin di ka daog. Wop. Hinagay. Wop. Wop. Hawid na nakawid. Anas kahoy hawid. Ay, sa kahoy na yan. Hoy, ito na lagi. Ito sa akin. Okay. Wop. Wop. Loko. Agan. Na nga untol na. Kaagad na mga itlog nito na kawangan mo. Tapos Kuya Kinkin sa pikas, guys. Madala, nalingaw ang mga kari-kari do. Bisa nga harami ganas ng gituya naman. Manguli na may guys. Una na mga chikiting. Panghinay Ken, kaya madamag mo Ken. Ilia, mura naman kaguyang gamay. Panghinay bi. Hinay. Sino kong gamadang baji? Hisyosh. Gasto sapatos manay po ni si Jack. Na naman ko guys sa maram patanawon naglapwa dani. Makuno na at salon. Problema kay wa may panakot, karang mahala lagi panakot. Pag hinay mga anakish. Hinay. Nakatunob kag iti. Pasti lang artihan, nakatunob kun sa itim sigwa. Ititos bird bi. Ititos bird. Bird. Iti sa bird. Sige na. Maray batang pa nagsara makagawas guys. Morning arang. Hani. Anain sa may mo shoes. Natangtang. Pasti natangtang ko dyan shoes. Pag hinay ka madam agkabi. Hinay bi. Gara agad. Arang gara agad deh. Gara agad deh. Hinay bi. Matuwang bi. Mahagbang ka niya bi. Ambak bi. Ambakin. Gimagbang kakin. Mataga kakin. Luila man ang ilang bike na putol. Sa kuno? Ay ang gaulot nga ning kulit, uli na mas ulot. To ani uli mas bibi kulot. Na uli na kalot. Uli naman, ulot. Muli na puntas bay tata na kay hapon na. Kanuna ta danig wakwak. Nari sa mga ginamos. Kumutang kaadyo. Napay sili nga puno kaadyo. Suka. Suka nga na puno sili di ay nabali na yung kagwang. So kaman ako da sa mga sawsawan guys. Kaya nangit-ngit na. Ito na itak ang agamang ganas. Bi, abri sabi kay di ko kakos pigong. Abre? Kabrin taunak. Nayinak. Ang na ibutang bi. Ginamos. Iki nang amang ginamos. Bulbul. Amang god pa ni ibaligja guys. Mana pwede sang idudaghan. So, ito na siyang butangan. Nagagay na mas igad palabian kay grabing parata. Butangan og suka. Ay, palabigin na. Lagi, huwag ka ka-atsal kay way panakot. Katsal na. Sa pag-atsal, nilapuan na ka. Nilapuan ni siya guys nga, parisag. Ano ginamos? Oh, nilapuan, sausawan na rin ginamos. With suka. Okay. Agad sa guys. Napaisili. Tang tilawan. Ang bites na. Mami ah.
Wow, hindi ka dyan. May mga iparis, dari sa mga ganas. Tanaw ang ganas, naluto na ba? Uy, yan na guys, nilapwaan. Luto ng buti ni. Dapat na ni guys, na steamer. Kaso, matay steamer sa karing laman. Tugas ng tadani, siya luto pa na siya. Guys, luto nag-among nilapwaang ganas. Wow, lami kadyo. Parisan pa nang madara ginamus. Kalami na lang dyan. Yan guys. Nag-abman lagi tada ning lamian unsa. Mano yung panihapon guys kay. Masang watos Gabriel guys uli kay manihapon nami. Mora ta mong video adlaw guys manghinaot kong inzug hapon ming ubanan sa mga kada adlaw nga lakaw. Sa guys pasensya na mo kay unsa di ko ka video ini pa nga kay ngit-ngit lagi kadto seud. Naga mo pang sega na lahi ra jud segas kurente og salampara. Sa ubanin na pud minin sa sunod na mga video. Amping mo dihang tanan, amping tang tanan kanunay ug God bless na tang tanan guys. Sa mga ko nga di ninyo kalimtan pag-like ug subscribe ang among channel. Sa pinduta lang po na ninyong notification bell arong updated mo sa mga tanang video nga mag-i-upload. Kaluwas ginog di mawaag signal kada adlaw maka-upload. So mo na to guys. Ang hinaat ko nga di mininjo bijaan. Salamat ninyo guys. God bless na tang tanan. Bye.